Kung pananglitan ang imong bana, dili muangko nimo nga asawa ka, inigadto nimo sa ilang balay, inigadto sa niyas inyong balay ang kono nimo. Ito bag mga asawa, ano bang murag baliwa ra ka dito sa ilang balay ba, di gyud ka ang konon nga iya kang asawa, di gyud ka ipaila nga asawa, inigadto sa niyas inyo imo ang konon. Ang kuno. Ay, baos-baos ra na Ika, ngiga ko ni mong buanga ka sa inyo, di ko ni mo ang konon, niya dinhi, may ikang alagaran, pati kang buanga ka, ay, nawa niya, igbaos na ito, bali ito sa amo, di ba? Ako yung kang salikway sa dito, baos-baos rata, mao sa din ay kinaiyas Ginoo, na ingon siya diri ay, ang muangkon, atubangan sa mga tao, nga siya ako sang angkonon dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako adi sa nako angkonon dito. Lingay mo tupad. Ina mo angkon ka ni Kristo atubangan ako. Ina ko no. Ina mo angkon ka ni Kristo atubangan ako. Ang kanang wa mulingi, wa na mo angkon. Nya kay wa man ka mulingi, di sa kalingios Ginoo dito sa langit. Gitagaan ta mong second chance. Lingi ay mong tupad, ing namo angkon ka nga ni Kristo atubangan ako. Oy, daghan kay nato nga mauwaw. So unsaon man nato pag-angkon si Kristo? Una, kinahanglan angkono nato siya sa pulong ug sa buhat. Una, pulong ug buhat. Kasagaran nato kusog kay moangkon nga kita Kristiyanos sa pulong. Pero lisod kaayo pagbuhat. Na siya. Kinsa dinhi ang nakapasar aning unang pag-angkon, pulong ug buhat. Tasa kamot. Tanawa sa tinud-anay kaning namalit og slots nato, maogid ni sila ang nag-angkon sa pulong ug sa buhat. Usa ni kapaagi ba nga ako Kristiyanos, unsa man ang Kristiyanos, ako Katoliko, unsa man ang Katoliko, membro sa kinatibuk-ang simbahan. Karon na may panginahanglan ang simbahan, kinahanglan mupakita ko nga muapil ko sa simbahan mo na itong gislat-slat aron maka-apil gid ang tanan. 500 per slot nya ikaw naa kay 1,000, naa kay 2,000, naa kay 10,000 para ra gid sa imong kaugalingon. Katoliko pa ka, membro pa ka sa simbahan, di na kana sang atong sibot kanang iyana ba sibot o kanang inyong i-offer diri formal nya informal man ka ng sibot, dili gani ka mo offer or di sa ka mo hug anang sibot, wa na ka mo angkon nga kauban ka sa simbahan. Kinibitang atong lawas, tanan nagtampuhay gid ni sila, pulos gyud ni dunay kapuslanan. Unya nihimo gid ni sila sa ilang function kay ngano man kauban ko sa lawas. Nyag duna gani usa sa atong bahin sa atong lawas nga di na mo function, di na mo angkon nga kauban ko, musakit ang kanang maong bahin. Sakit ba? Sakit ba yan ang di ta angkonon, di ba? Uy, makaingon kay ouch ka na, kasakit. Di ka angkonon, sakit uy. Kana bang mo bati di mo nga murag wa ka gi recognize? Sakit. Maubitaw si Jeremias diri sa unang pagbasa siya, unsa naman hastang ako mga higala mo unay naman ako budhi, kasakit ba ani oy? Pero si Jesus mao sa nay gidangatan niya, gipamaka, kasakit ato, katos Pedro nga wa ko kailana, kasakit ato. Nya si Judas gibaligya siya, sakit ana. Ngayon, lingay mong tupad.
Ing na okay ra nimo budhian ka. Pangutan na ba? Ing na okay ra nimo budhian ka, kanang traidoran ka. Sige. Kamong mga bana, okay ra mo og mangabit inyong asawa. Mga bana ba? Okay ra mo? Dili sayon oy. Dili sayon. Kanang imong asawa nangabit gani na pasabot wa na mo angko nimo nga bana kaniya. Mura na siya dalaga. Nya kamo sang mga bana mangabit gani mo atubangan sa inyong kabit, wa sa na ninyo angkona ang inyong asawa, inyo na sa nang gipamakak. Sakit na oy. Nya si Kristo nga maoy nag-atiman nato, maoy naghatag nato nga matod pa sa ebanghelyo, giatiman gitag maayo hastang ato mga buhok giihapag gid sa atong langitnong amahan. Labaw pa ang iyang pag-atiman nato sa mga langgam kana mga balili. Nya di nato angkonon sakitan sa dang Ginoo ana. Pero kay ang Ginoo perfect man, ang iyang kasakit dili niya ipaagi og hilak. Dito sa langit ang Ginoo wa na siya sakiti nga maghilak kay puno sa kalipay ang langit. Unsa man iyang ipaagi, dili ta diya dawaton sa langit. Kung unsay atong gibuhat dinis kalibutan in relation sa Ginoo, iya sa nang buhato nato inig-adto nato sa langit. Mga matay manggitang tanan. Mamatay kita. Gilingay mo tupad ina, mamatay ra ka. Ina, mamatay ka. Ngano wa may makaikyas natos kamatayon, matud pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, tungod sa sala ni Adan kay og ni Eva, una natong ginikanan, wa nila dawata ang sugo sa Ginoo, ilang gisalikway ni sulod ang sala, ug ang sala nagdala og kamatayon, ug ang tanan kay nakasala man, ang tanan sad mga matay. Unsa may makapapa sa sala, ang kuna ang tag-iyas kinabuhi. Kay matod pa ni San Pablo, kung unsa kangilad sa gibuhat ni Adan nga pagsupak sa Ginoo nga mo'y hinungdang nangamatay ta, mausad ang kanindot sa pagsugot ni Kristo og naghatag nato og kinabuhi. Muna ang kuna si Kristo tag-iyas kinabuhi, ang gihatag sa sala nga kamatayon nga matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, sa wala pagani ang balaod, sa wala pagani mataw si Kristo sa kalibutan, ang sala diha na. Kay si Adan, wa naman, kasa naman. Pero pag abot ni Kristo, duna na sa siya'y gihatag na kinabuhi. Muna angko na gyud ang kinabuhi. Kay di ka mo angkos kinabuhi nga maos Kristo, patay gyud ka. Na karon unsaon man pag-angkon? Una, angkona ang kinabuhi ni Kristo. Ang iya bang life ang kuna niya unsa may kinabuhi ni Kristo. Una, ang kinabuhi sa kamatuoran. Matud pa ni Kristo, I am the truth. Puy ang kamatuoran. Kung kiskisan nimo imong kilay, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung pakuluran nimo imong buhok, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung paputio na nimo imong naong, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung ikaw babae, magpakalaki ka, manguyab pag kag babae, nagpuyo pa kag kamatuoran. Kung ikaw laki, magpakababae sad ka, manguyab pag kag laki, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung ikaw minyo, manguyab kag laing babae or laing laki, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung ikaw empleyado sa gobyerno, unya gamay ra kay kag sweldo, unya mangurakot ka, mudako dayon ang imong balay, mudaghan dayon imong sakyanan tungod sa imong pagpangurakot, nagpuyo pa kas kamatuoran. Hoy. Kung ikaw babae, asawa, mag-inom ka ng pills para lang dili ka manganak, nagpuyo pa kas kamatuoran nga healthy gina nga manganak gyud ka. Kung magpalaygit ka, nagpuyo pa kas kamatuoran.
Kung mag-abortion ka, nagpuyo pa kas kamatuoran na kunuhay wa kay anak pero imo daing gipatay, ha? Tubag. Wala. Da. Human. Ana. Check up pa na inyong kinabuhi. Kung pari ka, nagkigsuod kag madre, nagpuyo pa kas kamatuoran? Of course. Of course. Ana, magdi mi magsuod nga na may serbisyo sa simbahan. Ano inyong sa kong iapil-apil? Kung pari ka, ang kolekta isod ra gid nimo sa bulsa, di nimo ihatag sa simbahan, nagpuyo pa kus kamatuoran. Unyag magsigi kog baligyag slat, nya akong idapat tanan diha sa atong project, nagpuyo pa kus kamatuoran. Nya di gyud mo mamalit og slat, nagpuyo pa mo sa kamatuoran. Wala. Ada. Kung sa chase pa, mati na yun. Kana ba? Puy-an atong kamatuoran because God is truth. Si Adan og si Eva, gisalikway nilang kamatuoran, nakasala sila. Ang tanan nga mo salikway sa kamatuoran, nakasala og mamatay. Daghan ang nagpakamatay para sa kamatuoran. Si San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, og ang mga apostoles. Pakamatya na natong kamatuoran. Ikaduha, si Kristo gugma. God is love. Kana dawata sad puy isad ang gugma. Kung manlibak na kas imong isigkatao, nahigugma pa ka, wa na. Kung pasayloon imo isigkatao, nahigugma ka, wa. Kung imong di nimo pasudlon ang mga pobre diha sa inyong balay, nahigugma pa ka o wa? Wala. Kung pasudlon nimo ang tanang way balay diha sa inyong balay, nahigugma ka wa? Kung ikihan nimo ang nakautang nimo nga wa kabayad, nahigugma ka wa? Tubag. Kung imong pasayloon ang kabit sa imong bana, nahigugma ka wa? Kung imo ra yung higugmaon og panggaon, di gid nimo yaw-yawan ang imong anak nga kusog kay musuyok, nahigugma ka wa? Kung imo ra gid nang sige haghatag og hinabang ang nagsigig libak nimo, nahigugma ka wa? Kamaon day kayo mo. Kung mopalit ka sa 19 slot challenge, nahigugma ka wa? Higugma. Ito na lang gining i-report, no? Ay, mga nahigugma na to ay wag yun mo bisag naglisod, palit yun. Ang atong SBF DAG as of yesterday, nakahali na ta og 28,409 slots. Pakpak. 47,000 na lang, 591 ang nahibilin. Ala, patay mo ani, di na mo kapalitan, mo kalit lang niyo kaurot. Lingay mo tupad na mamalit pa ta, kaya nahigugma man ta. Yung tupad. Atong tanaw, no, unsa na nahitabo sa atong gugma. Kanimang gugma mo, produce ni siyag nindot. Basta mahigugma, na ginay nindot mahitabo. No, tanawa, atong update sa atong kumbinto. Amot na ba ka? Na-update na diha. Wa man. Aw na diha. Sige ka na.
pakpakan ang atong mga nagtrabaho. So nabuhusan na ang third floor. Niya aga-preparar na sad para sa roof deck. Nganong ni progress man na siya tungod na sa atong paghigugmaay. Na siya. Niya sa ako sang 19 slot challenge ang nadawat na nato as of yesterday niabot nag 154 ka 19 slot challenge. So pat-pat na sa indot kay paminaw ning mahigugma ta niya naapay ilahos na lang ni nako kay namay nagsigsaad nga inig ka month in na lang kuno sila mo palit og 19 slot challenge nako sige ako na lang ning ilahos sa June 30 ang atong pagsigig dawat aning 19 slot challenge ug napa mo dihay 19 slot challenge ato na siyang dawaton. Mga igsoon ingon ana ang nahigugma so dawaton nato ang kinabuhi ni Kristo at least kani kinabuhi sa kamatuoran, kinabuhi sa paghigugmaay. Ang sunod natong dawaton ni Kristo mao ang iyang mga presensya. Ang iyang presensya dinhi sa kalibutan. Kinsa may presensya sa Ginoo sa kalibutan, matud pa niya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rinako. Pasabot, atong higugmaon ang labing ubos, the least ones. Champion kayo ani si Mother Teresa, sila St. Vincent de Paul, sila si St. Francis of Assisi, ug uban pang mga nag-alagad sa mga kabos. Higugmaa ang labing ubos ug kabos. Gilingay mong tupad. Ing na mahigugma kas kawatan. Sige na. Sige ba, ing na. Mahigugma kas kawatan. Nawa muling nga naman, kana intaong kawatan, nangawat intaw na kay wa nagyoy mahimo siyang kinabuhi. Way trabaho, wa tanan, mangawat. Ingka manuyupay manggod na pader. Apil na sad na. Kaya di sila musuyop, maglisod sila pangawat. Mahadlok mo ka. Suyupi o sa aron kursunado kay ka. Ana. Ingka mamaligya manggod nagsyabo pader. Maubitang na maligya in town. Nga naman, wa gay trabaho. Ngawat. Higugmaa ang kawatan. Sige ko no be, laing lingi na gusto kang mapriso. Gusto ka mapriso. Nyamin ko, di ko, bako uroy. Sige, duawa na lang ang mga binilanggo. Nya, gusto ka way balay. Gusto ka maglakaw-lakaw way balay. Jadi sad, kalisod na padir, dawata na lang sa inyong balay ang way balay. Gusto ka masakit? Gusto ka masakit? Dili, atimana na lang ang mga masakiton. Gusto ka way kaon? Kana ini kabuntag mangabkab pakag basurahan aron manguha ana mga panos-panos nga gipanglabay ganahan gana ganahan dili pakan-an na lang ang mga gigutom mo na ingong Kristo di ba ganahan ka wa na kay ikasulob maghubo na lang ka lakaw nandan di oy bistihin na lang ang mga hubo mao na siya mga igsoon. Ang atong buhaton, higugmaon nato ang kinabuhi ni Kristo, higugmaon sad nato ang presensya ni Kristo dinhi sa kalibutan nga mao ang labing ubos. Kung ato nang buhaton, buan tas Ginoo sa tanang grasya, iya pagitang panalipdan sa tanan natong kaaway labi na gyud ang yawa ug ang sala. Manindog ta mga kauban ni Kristo.